Hello mga Hello, dear hinigugmang saints. balaan diha sa Pilipinas. Nagsugod ta uban ng mensahiya sa sinimana nga ministry meeting alang sa tanang kaiglesiyahan sa Pilipinas. Nalipay kayo ta nga gihatagan tag paagi sa Ginoo nga ning panahon sa pandemic. Doon nagihapon tayo paagi nga mag-amdayay. Og ako Anadas Pilipinas sa wala pa tanaigo sa pandemic o katapusan ako tong pag-anha o kung pagbiyahe diha. O nasayad ko nga makapamulong ko sa mga brothers nga moyon ko nga ako gusto gyud kaayo unta nga mo balik diha aron mag-uban ninyo o makigambitay uban ninyo. Ang Pilipinas sama sa ikaduha na kong panimalay. Dili mo layo sa mong mga hunahuna o wala mo nawala sa mong mga pag-ampo. Usa salamat sa Ginoo nga makasugod ta nga makikambitay sa sinimana gyud. O gusto kong mapakikambit nyo gamay kalabot sa tuwang pagunahuna nini sinimana nga ministry meeting o unsaon ta nga magiyan sa Ginoo. Dili ta maggamit og talamdan kay medyo lisod ka na nining atong kahimtang. Apan doon na tayo sundon nga luwan o sa kalinya sa pakigambitay nga atong gituhan nga kini gihatag kini sa Ginoo pinagi sa pag-ampog pakigambitay. Ang linangkom nga isgutanan kon linya nga atong sundon nga murag simple ra, murag yano ra. Kini mao ang kinabuhi. Gusto tang makikambitay labot sa kinabuhi. Ug ang kinabuhi sa pagkatinuod. Familiar na ning topic na to. Ato na ning gipaghiskot-hisgotan. Apan nagtuo ta nga gigiyahan ta sa Ginoo ning panahona nga hatagag gibugaton kining kalabot sa kinabuhi o pagtubo sa kinabuhi o pagkausa alang sa pagtukod. Ang kinabuhi usa ka butang diha sa Biblia. Bisan unsa pa ni kadaghan atong gisgutan. Ito maisip nga kini labihan ka maynungdanon o importante gyud kini nga item diha sa Biblia. Ang kinabuhi mao man gani ang sentrong butang diha sa Biblia. Dunay daghang mga butang nga importante tingali. Kini nga gasa, mga gasa, kaning kaibalo, buhat, bisan pag-alagad, daghan pang mga butang. Apan ang kinabuhi, labihan gyud ni ka importante. O kung maghisgot tag kinabuhi, ang atong gipasabot dinhi mao ang kinabuhi nga gisgutan diha sa Biblia nga mao ang Diyos nun, walay katapusan, dili binuhat nga kinabuhi. O unsa man ning kinabuhi? Kining kinabuhi sa pagkatinuod labihan ka misteryoso. Murag nasayod na ta unsa kini apan konsolayan nimo pag hatag og kahulugan kini pahubaron kini dili sayon. Dili mangali sayon kanang paghubad sa tawhanong kinabuhi kung unsa gyud kahani. Dili ingana ka yano ka simple o labi pa kining Diyosong kinabuhi. Unsaon kini paghubad dili kini sayon. Tungod kay misteryoso kini. Sa pagkatinuod ang kinabuhi maura ang tulusang Diyos mismo sa iyang kaugalingon nga mao ang kinadakang misteryo sa universo.
Makasulti ka nga ang kinabuhi mao ang sulod sa Dios, o makasulti ka nga ang kinabuhi mo ang pag-awas sa Dios, ang pag-agay pag-awas sa Dios, sa dihang ang Dios magpaambit sa iyang kaugalingon, siya ang kinabuhi. O sa piho, siya ang kinabuhi sa tao. Unsa man ang kinabuhi? Ang kinabuhi mao ang tulo sang Dios, ang Amahan mao ang tinubdan, ang gigikanan sa kinabuhi. Ang Anak mao ang pagkalawas ug ang pagpadayag sa kinabuhi. Ug ang Espiritu sa kinabuhi mao ang pagkaamgo sa kinabuhi nga nidang niabot sa tao o nisulod sa tao. Busa ang Biblia naggamit mangani nining pagpamulong sa Roma 8:2 nga espiritu sa kinabuhi. O ang Biblia usa ka basahon sa kinabuhi gitawag kinig pulong sa kinabuhi. Usa doon na tayo espiritu sa kinabuhi, doon na tayo pulong sa kinabuhi. Ang kinabuhi sa pagkatinuod mao ang sulod ug ang realidad sa Biblia. Dili kahibalo. Ang kinabuhi mo ang sulod sa Biblia. Nagsugod ang Biblia sa kinabuhi, nagtapos ang Biblia sa kinabuhi. Sa sinugdan dunay tanaman o dunay kahoy sa kinabuhi nga sentro, o sa katapusan dunay syudad nga dunay kahoy sa kinabuhi o suba sa tubig sa kinabuhi. Ang Biblia usa ka basahon sa kinabuhi. Usa makatabang gyud kayo, makaayon nato ang pagpamalandong gyud sa kuti nga pagpamalandong kalabot nining hisgutanan sa kinabuhi. Kung ang tao makadungog sa pulong sa kinabuhi, ang espiritu musuludayon diha sa iyang espiritu. Pinagi sa pulong sa kinabuhi, nisulod ang espiritu sa kinabuhi diha sa espiritu sa tao aron ianak kini pag-usab, aron himuon ang iyang espiritu nga kinabuhi. Mao na ang gisgutan sa Roma 8:10. Kung si Kristo naa ninyo, ang iyong espiritu kinabuhi. Unya, kining maura nga espiritu sa kinabuhi mikuyanap gikan sa tong espiritu ngadto sa tong salabutan, ang atong salabutan mahimong kinabuhi. Ang atong salabutan mabago ug mahimong kining kinabuhi. Ang salabutang napatumong sa espiritu kinabuhi. O kining kinabuhi magtransforma sa atong kalag, ang atong pagbati ug ang atong pagbuot ug ang atong hunahuna mahimo tanan nga kinabuhi. O paminaw, sa dihang moabot kini nga kinabuhi sa tuwang lawas nga may kamatayon, hallelujah. Bisan ang atong lawas nga may kamatayon mahimong kinabuhi. Inyo ba ning mahanduraw? O mao ni ang tuyo sa Dios alang nato. Unsay iyang tuyo ni Adam, unsay iyang tuyo alang nato. Gusto siya mga tao sa kinabuhi. Mga tao nga dunay Dios nung kinabuhi nga nagsurup sa tanang tulo ka bahin sa ilang tulo ka bahin. Mao na ang tuyo sa Dios sa sinugdan sa pagbutang sa tao at ubangan sa kahoy sa kinabuhi. Sa diyang mahimutang tao sa kinabuhi nga may Diyos ng kinabuhi nga nagsurup na to, mahimutang mga bahin, mga mahimutang parte, mga mahimong bahin sa realidad sa lawas ni Kristo. Mahimutang himpit gyud nga mga bahin sa lawas ni Kristo, tungod kay nga atong tibuok nga pagkatao napuno naman sa kinabuhi ug ang lawas ni Kristo sa kinatibuk anini iya gyud sa kinabuhi. Dili lang na ang lawas ni Kristo sa iyang kaimpitan nga porma mao niya ang bagong Jerusalem, usa ka syudad sa kinabuhi. Mao na ang tumong sa Dios. Ang tumong sa Dios ang iyang walay katapusang tumong mao nga makabaton siya na nga pagkatukod.
nga mao ang syudad sa kinabuhi. Nasayod ta nga imbis nga dawaton ang kahoy sa kinabuhi, gidawat man sa tao ang kahoy sa kaybalo, o wala sa nahimong tao sa kinabuhi, nahimo siyang tao sa kahibalo. Murag maayo paminahon apan sa pagkatinuod ngilngig kini. Tungod kay sa pagdawat sa kahoy sa kahibalo, doon na may duha ka labihan ka seryosong resulta. Ang una, mao kining kamatayon. Gisultihan sa Dios si Adam ug si Eva nga sa adlaw nga mukaon kamo nining kahuya, mamatay gyud mo. Usa miabot ang kamatayon. O ang ikaduhang lugwa kining pagkahulog, mao kining atong nakita sa yuta karon, kining pagkabahin-bahin. Taliwala sa mga katawhan sa yuta o makasusubo bisan kining pagkabahin-bahin, pagkasiak taliwala sa katawhan sa Dios. Mga ison, ang pahiuli sa Ginoo, pahiuli man sa kinabuhi. Mao ni atong nahimutangan karon. Kinahanglan mapahiuli ta balik sa kinabuhi. Ang kalabot sa kinabuhi mao gid unta ang sentrong butang sa Iglesianong kinabuhi. O moingon mga nita nga ang tanang problema nga naa sa atong taliwala, ang bisan unsang mga panagbingkil sa atong taliwala, ang tanang mga panagbulag, ang tanang mata nga pagkabahin-bahin, pagkasiak, kini dunagyoy maurang samarang tinubdan ining mga negatibong butang, mao kining dunay pipila ka nato o daghan ka nato ni biya italikod sa kinabuhi. O sa diyang mo biya ta sa kinabuhi, musulod ayon ang kamatayon, musulod ang pagkabahin-bahin, ang panagbulag, ang panagbingkil, musulod. Mao ni busa mo ni atong luwan ning panahona nga musulod ta ning kalabot sa kinabuhi, makikambitay ta ning butanga uban ninyo nga nining mga panahona nagtuta nga ang Ginoo nag-andam kanato alang sa kaingpitan sa panahon, nagtuta nga ang Ginoo naglihok aron mahingpit na ang iyang walay katapusang pamatigayon. Musta kinahanglan tang kusganon nga ma-focus, mapunting nining butang nga kinabuhi. Kay ang kinabuhi mo man ang paagi sa pagtuman sa Dios sa iyang pamatigayon. Ang sentro sa tanaman sa Eden, ang sentrong item mao ang kahoy sa kinabuhi. Ang sentro sa Bagong Jerusalem mausab kining kahoy sa kinabuhi o suba sa kinabuhi. Unsa man karon sa Iglesianong kinabuhi, ang sentro sa Iglesianong kinabuhi nato, kinahanglan gyud nga mao ang kinabuhi, ang kahoy sa kinabuhi, ang suba sa kinabuhi, ang pulong sa kinabuhi, ang pagpangalagad sa kinabuhi. Kinabuhi. Mao gyud unta ang atong focus, ang atong tumong, ang atong punting. Kinahanglan tang mapabalik sa kinabuhi. Ug ang kinabuhi labihan ka malipayon. Katong tanaman nga naay kahoy sa kinabuhi gitawag og Eden. Nagpasabot kining Eden og kalipay. Kita nagpahimulos sa Dios ng kinabuhi. Usa kini ka pagpahimulos. Usa kini ka butang nga makapalipay. Ikaw mahimong malipayon. Makapagmaya. Wala may nabahin nga nalipay apan kung mobalik ta sa kinabuhi nga mo'y sentro, makasiguro ko nga kamo malipayon gyud. Nining unang meeting nato, gusto na kong ipakigambit ang kalambigitan tali sa pagtukod sa Dios, kining
at atiman pag-amping sa pagkausa o kini pagtubo sa kinabuhi. Akong subliyon, ang pagtukod sa Dios, ang pag-amping sa pagkausa o ang pagtubo sa kinabuhi sa pagkatinuod kining tulo ka mga butang. Labihan ka na lambigit ni na dili nato mabulag kini. Ang tumong, ang pagtukod mo ang tumong. O kanang isgutan unsa gipasabot na ng pagtukod. Ang pagtukod mao ang tumong sa Dios ug ang bugtong paagi. Nga kining tumong maabot nato, makabot nato pinaay ra gyud sa pag-amping sa pagkausa ug ang bugtong paagi nga makaamping ta sa pagkausa mao ang pagtubo sa kinabuhi. Nagtuko nga ato kining makita kini ang kalambigitan niini ato ning hisgutan o lalo mong tatang patikan sa Ginoo nga kung mo focus ta sa kinabuhi, doon na gyud tayo pagkausa. Kung doon na tayo pagkausa, doon na dayon tayo pagkatukod. Kung doon ay pagtukod, ang Ginoo doon ay paagi sa pagtapos, paghingpit ng panahon na, bisan sa panahon nato sa buhi pa ta. Matuman unta kini. Una, atong pamalandungon. Unsa may gipasabot nining pulong pagtukod. Kining pagtukod sa pisikal nga pagkasulti. Usa ka butang nga walay kinabuhi nga gibuhat sa mga materialis nga dili buhi nga mga materialis. Apan diya sa Biblia ang pagtukod nga atong gisgutan usa kini ka organiko, buhi kini. Usa kung maghisgot ta pagtukod o pagkatukod sa iglesia nga dagan na natong gisgutan, dili unta ta mo gamit no sa panig-ingnan sa ka physical nga building. Kung imong gamiton kining physical nga building nga panig-ingnan, sayon ra kayo nga masaypa nimo sabot. Masayo pang imong hunahuna kalabot sa tinuod nga kahulugan sa pagtukod. Busa mas maayo nga magunahuna ka sa physical nga lawas. Kung mugamit ka sa ka physical nga ilustrasyon, gamiton nimo ang physical nga lawas. Giunsa man sa physical nga lawas nga kini natukod. Awa ko nasayod, dili ko makanumdum kanusa ko na tao, unsa ko kadako o unpila akong timbang. Dot nga ito i-record ito. Apan, mas gamay gyud ko adto kay sa karon. Kamo usab. Giunsa man nimo pagkadako, nganong nidako man ka. Nganong natukod man ang imong lawas sa daghang mga katuigan, pinaagi sa pagtubo. Natukod kini pinaagi sa pagtubo. O mao ni ang maayong hulagbay sa pagkatukod sa iglesia. Ang pagtukod sa Dios sa pagkatinuod mao ang lawas o paminaw. Dili lang ang lawas, usa ka persona. Ang pagtukod sa Dios usa ka persona nga dunay lawas. Busa labihan kini nga iya gyud sa kinabuhi. Ug alang sa tong pakigambitay karon, mo focus ta sa Episo Kapitulo 4. Tungod kay ang Episo 4, tinud-anay man yun nga labing maayong kapitulo nga aron atong unahon kining unsa kining pagtukod. Una, ang Episo 4 nagisgot labi na diya sa pagsugod, nagisgot sa pag-amping sa pagkausa sa Espiritu. Ako lang basahon ninyo, nasahib na ko nga kabalon na mo ani, apan ang pagbasa sa pulong sa kinabuhi usa ka labing makalipay. Ako ning basahon ninyo. Usa ako mga binilanggo diha sa Ginoo, naghangyo ninyo nga magawi nga angay gyud sa pagtawag nga tungod niya na gitawag mo. Uban sa tumang pagpaubos og kalomo, uban sa taas nga pailob nga magpinas-anay ang usag-usa diha sa gugma.
magmasing kamuton mo sa pag-amping sa pagkausa sa Espiritu diha sa bugkos sa panagdait nga nagpahiusa. Sa kining kapituluha nagsugod sa paghisgot kalabot sa pag-amping sa pagkausa ug nagpadayon kini sa pagpamulong kalabot sa pagkatukod sa lawas ni Kristo. Ang mga gasagyatag sa nikayag nga Kristo, namambak ko sa versikulo 12, alang sa paghingpit sa mga balaan, ngadto sa buhat sa pagpangalagad, ngadto sa pagtukod sa lawas ni Kristo. O ang sunod gyud nga bersikulo, hangtod mo dangat ang tanan sa pagkausa sa pagtuo o sa hingpit nga pagkaila sa anak sa Dios sa pagkahingkod nga tao sa sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo. Busa ang episo 4 na dugtong kini sa lawas ni Kristo. Uban ang bagong tao, ang hingkod na nga bagong tao, ang natukod nga lawas ni Kristo sa versikulo 12, mao ang nahamtong nga bagong tao diha sa versikulo 13. Nakasunod mo nako? Sa pagsugod sa Episo 4, doon ay pagkausa nga ato nang nabatunan. Apan kinahanglan ampingan nato ni. Bantayan nato. Sa versikulo 13, doon ay pagkausa nga kinahanglan atong agtan, nga atong dangatan nata sa kahikayan sa pag-abot dito. Pagdangat dito. Unsaon nato pag-abot sa pagkausa sa Espiritos ngadto sa pagkausa sa hingkod nga tao. Ngadto sa sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo, pinaagi sa pagtubo, mudangat ta. Ana nga pagkausap pinaagi sa pagtubo sa kinabuhi. Busta kini ang sukaranong unahuna ning bersikuluha. O parayon kagbasa sa bersikulo 13 ngadto sa 13 ngadto sa 16, ang tibuok huna-huna sa matag bersikulo mao kining pagtubo. Nagtubo diya sa kinabuhi. Kana mao ang atong dangatanan nga ngadto sa pagkahingpit nga pagkausa. Sa Episo 4 dunay duha ka mata nga ang sa pagkausa, ang initial kon panugdan nga ang ug ang kahingpitan nga ang. Doon natay pagkausa sa Espiritu, unya pagkausa niya ng hingkod nga tao. Sa Juan 17, samara nga una-una, doon na tayo pagkausa. Apan dunay nahingpit na nga pagkausa o kana mao atong dangatan adtuan. Busa makasulti ta niini sa praktikal gyud nga paagi. Ang pagkatukod sa iglesia katumbas kini sa pagtubo sa kinabuhi. O ang pagtubo sa kinabuhi mao ang pagkatukod sa iglesia. Labihan kini kamisteryosong butang. Wala tay paagi sa pagsukod nini, dili ta makasulti unsa kada dako nga natukod na iglesia. Ang tubag nga ng pagutanaha mao unsa man kadako nga nitubo tas kinabuhi, mao na ang kadako usab sa pagkatukod sa iglesia. Sa samang hunahuna akong isulti ninyo kini diha sa Episo 2:21 ngadto 22. Ang bersikulo 21 nag-ingon nga ang pagtukod nagtubo. Usa kini ka building nga nagtubo o pagtukod nga nagtubo. Kaniray pagtukod nga nagtubo tungod kay organiko kini. Ug unya ang sunod gyud nga bersikulo sa bersikulo 22 nag-ingon nga kita usab gitukod ngadto o nga aron mahimong puloy-anan sa Dios diha sa Espiritu. Busa ang pagtukod
ang pagtubo nini nga pagtukod mao ang pagtukod sa balaang sa puloy-anan sa Dios. Kini mao ra nga butang nga tumbas na duha ka bersikulo sa Episo 4 sa kunang giskutan samang bersikulo ra gyapon samang una-una sugod sa bersikulo 13 o padulong sa bersikulo 16. Kalabot gyud kining tanan sa pagtubo. Ang pagtubo katumbas sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Ang pagkatukod sa lawas ni Kristo katumbas sa pagkahingkod sa usang o sa bagong tao. Ang bagong tao gilalang ni Kristo dito sa cross, kini iyang gipalugwa. Napalugwa kini apan duna pay proseso niini ngadto sa pagkahingkod, pagkahamtong o kanang hingkod yun o kanang hingpit yung mahamtong sa bagong tao na sa Episo 4 mao ang pangasaunon ang usa ka persona o diya sa Episo 5 o kana nga pangasaunon usa ka mag-away sa Episo Kapitulo 6. Sa dihang muadangat nata nini nga pagkausa diya sa Episo 4:13 kita niabot na sa tumong. Nidangat nata sa tumong sa pamatigayon sa Dios nining panahuna o unsa man nato pagdangat dito, unsa nato pag-abot dito, unsa man ang kahikayan sa pagdangat nato nining nga tumong. Ang kahikayan mao ang atong pagtubo diha sa Dios nung kinabuhi. Muhunong ko gagamay dinhi mga pipila ka gutlo og musulti kinsa man nga naas gawas sa pahuli sa Ginoo ang nagtagad nining kalabot sa pagtukod sa Dios. Kinsa man ang nangalagad og kamatuoran kalabot sa pagtukod sa Dios. Kinsa man ang nagtagad sa butang kalabot sa pagtubo sa kinabuhi. O mabalaan, kita usab na kinahanglan mo tanaw ta sa atong kagalingon. Tanaw na to atong kagalingon. Kita dugay na nga naas pahuli sa Ginoo, diya sa ginsakpan sa payuli, diya sa ginsakpan sa payuli sa Ginoo sa daghan ng katuigan. Unsa man ang atong tumong, unsa man ang atong focus. Nagtagad ba ta nining kalabot sa pagtukod? Nagpasabot nga kita nagtagad ba sa atong pagtubo sa kinabuhi? O kung nangatiman ta sa uban, nangatiman ba ta alang nini? Alang sa pagtubo sa kinabuhi? Mo kini ang pagpangatiman. Ang pagpangatiman mao pagatiman sa pagtubo. Sama ra ni sa pagpadagkog mga anak o pagpadagkog mga karniro. Ang pagtubo gyud, ang hustong pagtubo ang atimanon. Karon doon ako'y pamulong nga murag medyo nakasumpaki ako ning isaysay. Kita mo tubo diha sa kinabuhi pinaagi sa pag-amping sa pagkausa o mampingan nato ang pagkausa pinaagi sa pagtubo diha sa kinabuhi. Nakuha ninyo? Mga ison, akong subliyon. Nitubo ta diha sa kinabuhi pinaagi sa pag-amping sa pagkausa o nag-amping ta sa pagkausa pinaagi sa pagtubo sa kinabuhi. Sa diyang estudyante pa ko, gitudluan mi nga kanang tuyok-tuyok nga logic ba? Dili na pwedeng buhaton. Dili man nga circular logic, tuyok-tuyok ra nga logic kundi naani sa Episo Kapitulo 4, sumala sa Episo Kapitulo 4, versikulo 3 o versikulo 13. Kini nga mga pamulong pulos tinuod, ang Episo 4:3 nagsulti nato sa pag-amping sa pagkausa sa Espiritu. Kung ato ning maatiman, nagpasabot nga naana ni nato o nagpasabot nga doon natay usa ka ang sa pagkausa, usa ka matang nga pagkausa.
nga ato nang nadawat sa panahon nga kita gianak pag-usab. Apan sa ato nang gisulti nga human sulti sa pag-atiman sa pagkausa, pag-amping sa pagkausa, ni padayon ang Kapitulo 4 sa pagtubo sa kinabuhi, hangtod nga mudangat ta sa laing ang sa pagkausa diha sa versikulo 13. Naglaom ko nga nakasunod mo nako. Versikulo 3, mao kining initial nga pagkausa. Ang versikulo 13 usa kini kanahingpit na nga pagkausa. Unsa may naas tunga-tunga pagtubo diha sa kinabuhi. Busa kung sublion, ang paagi sa pagtubo sa kinabuhi mao ang pag-amping sa pagkausa. Mao ni ang basihanan sa pagtubo sa kinabuhi o sa kapulihay. Ang paagi sa pag-amping sa pagkausa pinaagi gyud sa pagtubo sa kinabuhi. Naglaom ko nga ato ning makita. Nagingon o nagsulti ang Episo 4, mag-amping sa pagkausa at imanon ang pagkausa aron motubo ta sa kinabuhi. Mga balaan, mo ni ang hinungdan nga labihan gyud nga diha sa payuli sa Ginoo at yung gihatag gibugaton kining pagkausa. Kinahanglan ampingan nato ang pagkausa sa bisan unsay mahitabo. Kinahanglan ampingan nato ang pagkausa sa bilis sa atong kinabuhi sa kalag. Ampingan nato ang pagkausa pinagi sa pagpasaylo sa mga kalapasan, mga sala. Kinahanglan ampingan nato kini sa bisan unsang bili. Kay sa dihang mawad-an ta sa pagkausa, mawad-an ta hustong dapit nga motubo ta sa kinabuhi busa. Mo ni ang hinungdan nga doon na tayo pagbatasan diha sa payuli, sa pagbatasan sa kining ground of the church, sukaranan sa iglesia. Mo ni alang kini sa pagpreserba sa pagkausa. Kinahanglan doon na gyud tay niini aron makaamping ta sa pagkausa. Tinuod man nga dili ta hingpit. Dili ta hingpit kay nagpadulong pamanta sa pagdangat sa pagkahingpit sa pagkausapan. Samtang kita nagpadulong, kita nag-amping sa pagkausa, pinagi sa pagkinabuhi diha sa iglesyahanong kinabuhi, sa hustong iglesyahanong kinabuhi, nga nagbarog diha sa sukaranan sa pagkausa sa lokalidad. Mo na ang atong palibot nga mo na ang kahimtang nga motubo ta diha sa kinabuhi. O nganong palibot mo sultihan mo nako. Sa diyang pag-abot nato sa iglesyanong kinabuhi, sa diyang nidangat ta sa payuli, sama ramang guni sa diyang naminyo ta. Wala dili ta mo uyon anang diborsyo. Motuo tag kaminyo pero dili ta mo uyon anang diborsyo. Ang akong asawa o ako bago pa lang nag-celebrar sa muang ika-40 nga anibersaryo sa kasal, ang dakong butang kalabos sa kaminyoon, mao kining wala tay kagawasan, di na ta pwede mo gawas, mo na ang iglesyanong kinabuhi. Wala na tay kaipsutan pa. Ang pagkabahin-bahin, dili na opsyon, dili na may palagyanan. Kanang pagkabahin-bahin, diborsyo na. O dili ta mo tuo na, dili ta mo uyon na. O dili ta nagbatasan na. Dili ta mo tuo sa pagkabahin-bahin, dili ta mo tuo sa pagkabulag-bulag. Kita mag-uban kita, magkuyo kita niini nga kahimtangan, niini nga palibot. O buhato na to unsa? Motubo diha sa kinabuhi, katunan ang mga leksyon sa cross, motubo sa kinabuhi. O dili ta mulingiw, mo talikod kay mo ni ang labing maayong environment nga motubo ta sa kinabuhi. Karon atong iskutan kining pagdangat. Ako kanunay yung gunaw na bak sa Episo 4:13. Kining bersikulo na hasol ko ani na medyo nalibog ko gamay ba. Kamo basin wala mo na libog ani pero ako medyo nalibog ko gamay ani sa una sa daghang mga katoy. Kining bang pulong at tanan. Kining tanan
hangtod nag-ingon nga hangtod mo dangat ang tanan sa pagkausa sa pagto o sa hingpit nga kay balo sa anak sa Dios sa hingkod na nga tao sa sukod sa kidakon sa kaupkanan ni Kristo. Kini nakapasol yugan ako sa dagang mga tuig, libod yung ko gamay. Mudangat kita, niya na nga tumong? Yes, mo. Dangat kita. Sapagkat tinuod mo na atong dangatanan. Mudangat ang tanan, apan paminaw. Dili ta magdungan og abot dito. Sama ra ni ba nga matuta sa meeting kitang tanan? O matuta sa meeting. Doon na may mo sayo o doon na po mo abot sa tama ra nga schedule, sa schedule nga oras. O doon na po malate. Ang tanan mo adto, ang tanan mo dangat dito sa meeting hall. Apan dili sila magdungan, dili parehag oras sila moabot. Na karon nasabta na to na nga karong panahona mao ni ang mga mananaog karong panahona ang mudangat sa sayuyod niini nga tumong. Kitang tanan mudangat. Doon ay moabot ining dangat karong panahona, pasayloa ko nga doon na po uban nga malate man. Sa maragod nga malate sa meeting. So sa sunod nga panahon silang mudangat. Apan haleluya, mudangat ra gyapon. O mudangat sila sa samara maura nga tumong. Samara nga tumong kini. Ang matagusan nato mudangat niini nga tumong. Dunay sayo pag-abot, dunay moabot nga late na. Busa, dunay maulay, busa mga balaan, usa kini kabutang, kining butang kalabot sa pag-amping sa pagkausa aron motubo ta sa kinabuhi, labihan ay ka critical kayo, may nungdanon kini. Kaya ang katapusan sa panahon nagsingabot na, ang pagkahimpit sa panahon nagkaduol na, wala na tay panahon pa nga usika na to. Wala gyud kinahanglan matag adlaw. Alang gyud sa pagtubo sa kinabuhi o aron makaabot ta nini nga tumong. Nganong makasulti ko nga makaabot ta sa tumong sa nagkanilaing mga panahon, mga oras. Tungod kay Iglesianong kinabuhi sama rin sa usa ka pamilya o usa ni kadakong pamilya. Kita usa ta kadakong pamilya. Doon natin tingali tayo bagong nahimugso o doon na po yung mga batanon, doon na po yung mga tiguang, mga idaran, doon ay mga amahan, doon ay mga ginikan, inahan, amahan, inahan. Usa kani kadakong pamilya sa daghang katuigan. O diha sa pamilya, doon naman gyoy mga kalainan kanunay base sa pagtubo sa kinabuhi. Dili man ta magdahom nga ang mga bata magtiniguang ng mga gagmayng bata. Dili po ta magdahom nga kanang mga idara, mga tiguang magbinata. Nagdahom ta nga matagusa, mo function ra sigon sa ilahang pagkahamtong sa kinabuhi. Busa natay ingon yan diya sa Episo 4 nagingon, dili gid unta ta magpabiling bata nga kusukusuhon sa mga balud o ipalit sa tanang hangin sa pagtulunan. Dili gid ta magbinata, magpabiling gagmayng bata. Apan do naman goy pipila, do naman goy mga bago pang mahimugso ug kana nindot man na. Ato silang pakanon, ato silang lipayon, ato silang atimanan. O sa unang Juan kapitulo 2, doon na ray samang una-una sa kapamilya din Ningon si Juan nga nagsulat ko ninyo mga amahan. Tungod kay nakailamo niya nga sukat pa sa sinugdan. O nipadayon siya nga nagsulat ko ninyo mga batanon kay kusganon mo o nagpabilin ang pulong sa Dios kaninyo o nakadaog mo sa dautan. O niya nagpadayon siya nga nagsulat ko ninyo mga gagmayng bata. Tungod kay nakailamo sa amahan. Busa naay kalainan sa atong taliwala nga normal ra. Normal nga mga kalainan. Base kini
sa nagkanalaing sukod sa pagtubo. Okay ra na. Dili lang nga okay ra, kundi matahuman gali kini ato ning gipakabililhon. Nagsulti na ko ninyo nga akong asawa nga ako, taas naman may sa among kaminyon, ang among mga anak dagko na sila o nangaminyo na pud sila. So sa kabahin, nindot gyud kaayo nga mo anhi mo sa kong balay nga kuan ba linaw. Ang tanan walay gubot, ang tanan hanay hilom apan mamingawon man ko sa tingog sa mga bata busa ganahan jud ko nga adunay panakatigom sa kong balay o ang mga balaan mo anhi dinhi uban sa ilang mga bata, ilang mga batang gagmay. Busa usa kada kong kalipay nga makita kining nagkadaiyang mga pangidaron, mga angang sa tupagtubo sa kinabuhi. Side ang mga bata usab mga buluyagon pod makabuak po mga butang apan malipay ra gyapon ko nga dunay mga bata. Mga hinigog mang balaan, kinahanglan tag mahimong dako nga malangkubon sa tanang pamilya o dili ra nga antuso nato ang matag-usa ka kalainan sa matag-usa. Dili kita malipayon nga gidawat na to, gi-accept na to ang mga kalainan. Maagwanta ra na to pero dili na to madawat kining pagkabingkilay. Dawat na to ang mga kalainan sumala sa pagtubo sa kinabuhi. Busa na kinahanglan tang dinangkob nga atong madawat, ma-accept na to na aron kitang tanan mutubo diya sa kinabuhi o mudangad sa tumong. Karon diya sa Episo 4, gimensyon ni Pablo ang upat ka butang alang sa pag-amping sa pagkausa. Akong payamduman mo nining upat. Narani sa usa ka bersikulo sa bersikulo 2. Uban sa tumang pagpaubos o kalumo uban sa taas nga pailob nga magpinas-anay ang usag-usa diha sa gugma. Dunay upat ka butang alang sa pag-amping nato niini nga pagkausa. Pagpaubos, kalumo, taas nga pailob, magpinas-anay ang usag-usa diha sa gugma. Mubasa ko gamay nga bahin sa nuta. Kana magpaubos, magpabilin diya sa ubos nga kahimtang. Nagpasabot ni nga dili na taas habog tag pangunahuna nga dili ta magunahuna nga mas taas ta sa tong kagalingon. Timantas sa tong kagalingon ang pinga nato diya sa ubos nga bahin pinsakpan. Kanang pag magmalumo dili makig-away, dili makigpisog alang sa kagalingon sama sa usa ka karnero o sa kordero, dili man amuaway. Atong bansayon kining duha ka mga kaayo sa pagbatok pagtagad sa atong kaugalingon. Diha sa atong kaugalingon kinahanglan tang malumo o magpaubos. O kanang dunay taas nga pailog kanamang mulahutay makaagwanta sa mga dili maayong pagtratar. Si Pablo, labihan gyud siya ka-wise o practical kayo. Wala man ingon si Pablo nga diya sa iglesia ng kinabuhi. Wala gyud masapan pagtratar sa bisan kinsa. Wala. Kitang tanan dunay nagkadaiyang ang sa pagtubo sa kinabuhi. Sa nagkinahanglan ta nining mga kaayo, kini nga kaayo nga gitawag og taas nga pailog. Atong bansayon kining kaayo sa pag-atiman sa uban. Pinaagi nining makayo atong gipas-an. Dili lang nga giagwanta nato
ang matagusa kundi atong gipas-an ang matagusa. Nagpasabot nga dili nato kalimtan tong o biyaan tong mga labad apan pas-anon sila diha sa gugma. Busa kini mao ang mga kaayo, mga kagawian. Dunay uban diha po sa episode 4 gihisgutan ni Pablo sa Filipos 4 sab i-mention sab niya kining pagpinasanay sa usa. Kining pagpinasanay mao gyud sumada nining tanan. Kining pagpinasanay sa usa mao malangkubon sa tanan ning mga kaayo. Apan dinhi ganahan ko nining upat nga gi-mention ni Pablo tungod kay husto gyud tinuod gyud ni. Ang problema mao kining sumala sa tuang hulog nga kinaiya. Wala tay ingon ini nga mga kaayo, mga kagawian, dili ta mapaubsanon. Bisan kalitong murag mapaubsanon sa gawas, pero sa sulod dili diay. Tungod kay dili man ta mapaubsanon, dali ra tang masilo. Tungod kay doon naman tayo habog nga pag-ila sa itong kaugalingon kaysa angayon ta natong unahon-unahon. Sa yun ratang masilo. O unya, sa diyang masilo na ta, makik-away na ta. Dili na ta lumo. Dili na ta malumo. Makigbisog, makik-away ta sa itong katungod. Busa, ingon ta nga paagi sa pag-amping sa pagkausap pinagigil sa pagtubo sa kinabuhi. Mga igsoon, kini nga mga kagawian na transforma ni nga mga tawhanong kagawian, pagpaubos, kalumo, taas sa pailob, pagpinasanay sa usad sa gugma. Unsa man kini sila mao si Kristo. Mao kini ang mga tawhanong mayong kagawian. Kinahanglan tang motubo diha sa kinabuhi aron do na tay makabaton nining mga tawhanong mayong kagawian. O unsa man ang atong palibot, mao kining kaibulungan iglesyanong kinabuhi sa payuli sa Ginoo nga diin bahintang tanan nini o gibutang ta dinhi sa nagkadaiyang mga klase sa mga tao. Lakip na tong mga uban nga sa natural na to di taganahan ba nga magkikuyog apan sa pagka magbubuot sa Ginoo gipakuyog man hinunato, gipauban man hinunato. Mahala ko na sayod kung doon mo may panultihon diya sa Pilipinas, doon na may panultihon diri sa US nga moingon mi makapili ka sa imuhang silingan apan dili ka makapili sa imong pamilya. Nasabtan ba ninyo kini? Nagpasabot kini nga kung di ka ganahan sa imong silingan pwede kang balik puyo. Apan wala kay kapilian sa imong mga pamilya, sa imong pamilya. Sila imong pamilya. Mga igsoon, kita usa ka pamilya. Ug doon na tayo daghang klase sa mga tao nini nga pamilya. Doon na nagkadaiyang mga rasa, himaya kini sa Ginoo. Nga doon na tayo nagkadaiyang mga rasa, lain-laing rasa, lain-laing pinulungan, lain-laing mga pangidaron. Doon na daghan kayong mga kalainan sa gawas ba. Apan doon na tayo labihan ka importanteng butang nga kumo nato. Doon na tayo kinabuhi. Hallelujah! Doon na tayo Diyos nung kinabuhi. Doon na tayo samang Diyos nung kinabuhi. Muna ang hinungdan nga gitawag nato ang matag-usa, brother, sister, nagpasabot nga kita usa ka pamilya. Ug ang pamilya doon na tingali mga kagubot sa mga panahon, mga ingana man yung pamilya, apan labitang motubo o labitang magpabilin, pag-usa ni ini nga iglesyanong kinabuhi. Labing motubo si Kristo, labi ang atong kagawian matransforma, labi nga maampingan nato ang pagkausa hangtod mudanga ta
sa nahimpit na nga pagkausa. Busa o sa may atong buhaton samtang natanini nga kahikayan, proseso. Dili ta mo sulay nga himuon na to ang tanan nga parehas gyud nato sa tanang paagi. Palihog ayaw ko say pa pagsabot sa akong pulong kinahanglan mausa. Apan dili kinahanglan nga ma-uniformit ang tanan. Usa di ta mo gamit sa pulong unity. Ni gamit sa pulong oneness kon pagkausa. Kinahanglan nga tiunay gitang nausa. Dili ipasabot nga ang tanan gyud nga pareha gyud sa gawas sa tanang paagi. Sa karoy sa Ginoo nakabisita man ko mga kaiglesia sa daghang mga nasod, kanasuran. O maayo kay nga kasinatian ako tungod kay nakaplagan ako. Tingali lahi tingali kayo ang mga panagway sa gawas apan okay ra na. Kana okay ra gyud na. Basta dunatay tiunay nga pagkausa nga magsumikan magikan sa kinabuhi ug sa pagtubo sa kinabuhi. O ang pag-amping nato nini nga pagkausa mao ang tinuod nga pagsulay nato kanang pag-unify pag-usa sa tanang mga tawo nga murag pugson aron gyud nga aduna gyoy pareha gyud tan-awon sa gawas kana siya di na tinuod bakak na kana sa organisasyon kana sa piki nga pagkausa. Di wala ta tagada na dili ta nang piki nga pagkausa kun dili ka nang tinuod nga pagkausa. Wala ta nagbansay sa gawas nun nga pagkausa o unity o pagkahiusa. Dili. Nagbatasan ta sa paagi sa kinabuhi, nagpakaon sa uban pinagi sa kinabuhi, nangatiman sa uban pinagi sa kinabuhi, nangalagad o kinabuhi sa uban. O unya kitang tanan mutubo niini nga kinabuhi o sa kung giinguna kita masulayan. Ang iglesyanong kinabuhi magsulay nato, magkadugay ta nga naa niini, makadako sa pagtest nato, pagsulay o sa kapulihay. Sultihan man ako, ang bugtong paagi nga magkinabuhi diha sa iglesyanong kinabuhi. Sa katapusan, ang bugtong paagi maora gyud ang pagtubo diha sa kinabuhi. Tubo sa kinabuhi ang kadaang hangtod mudangat sa pagkahamtong sa kinabuhi. O ayaw gyud pagbiya sa iglesyanong kinabuhi, ang iglesyanong kinabuhi usa ka kahimtang nga musulay nato. Aron kitang tanan mo tubo diha sa kinabuhi, mahamtong diha sa kinabuhi, makaamping diha sa pagkausa. Mudangat ta sa pagkausa o matuman nato ang pamatigayon sa Dios niining panahona. O nagunaw nako nga ako nang na-release na nako ang unsay naa sa kong kasing-kasing. Doon na tayo pagtukod nga mao ang walay katapusang tumong sa Dios o kini nga pagtukod sa pagkatinuod usa ka hiniusang persona ang bagong tao nga mahimpit unya sa bagong Jerusalem o kini nga tao napalugwa o kini nga tao naa karon og nagtubo ni siya og siya kamulong nagpadayon sa pagdangat sa pagkahamtong adlaw-adlaw o kitang tanan nagkinahanglan nga mudangat niini nga pagkahamtong sa bagong tao niini nga nahimpit na nga pagkausap ug ang paagi ang bugtong paagi nga mudangat niini nga pagkausa pinaagi sa pagtubo sa kinabuhi. Dili ta makadangat ani sa negosasyon. Pinaagi sa pagkompromiso. Dili. Mudangat ta niini nga tumong pinaagi sa pagtubo diha sa kinabuhi. Kit mo mapahiuli unta ta pabalik sa kinabuhi. Atong himuon kining kinabuhi mga mawang sentro sa atong Kristohanong kinabuhi. Atong iglesyanong kinabuhi. Okay, mga igsoon, mohunong ko din aron doon na mo'y igong panahon sa dugang pang pakigambitay sa inyong taliwala. Ang Ginoo mag-auban sa inyong espiritu, ang grasya mag-uban ninyo.